RMN Listen Win Anodan Basket Edition Karon mga kasama, nagpadayon kita sa ato ang RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Karong adlaw, very special mga kasama ang ato ang suking tigpaminaw kay from Lamdag Therapeutic Massage ni sila mga kasama. Karon makauban na to si pangalan na to sir. Kami katuwa, Address nimo sir, taga-asa ka? Barangay Wilfredo Aquino Agdao. Oo, si Sir Tammy from Barangay Wilfredo Agdao. Dugay na ba ka isip massage therapist sir no o blind massage therapy sa Lamdag sir? Oo, dugay na po. Oo. Sama po sa kadugayon sa imong pagpaminaw sa DXDC. Mas labaw pa yun. Mas labaw pa. Doon kami sa dugarin mo sir. Ang DXDC sir. Sigurado. Oh, sure ball kayo sir. Pangatanong lang kada mo, unsa nga drama ang madungog nato matag alas 10 hangtod alas 10:30 o alas 10:30 sa buntag sa DXDC. Pahuway sa Kalinaw. Pahulay sa kalinaw. Ang tubag ni Sir Tammy is correct! Yay! Congratulations sir! Dayata ang ato ang basket natay hotdog. Yes. Ang usapay lang sa basket natay mantika. Oo, ini natay bulad. Og syempre, usa ka tray nga itlog. Igit ang imong imong kwando imong kabanay dito sa Wilfredo Aquino. Mayong pagpaminaw sa akong mga kasilinganan diya sa Barangay Aquino, labi na sad sa akong mga anak na naminaw karon sa radyo. Sila si Kay Marie, sila si Tammy Katuwa Junior, uno sa si Billy Joy o si Mark Joy, si Kathleen, may papaminaw ninyo. Yes, congratulations sa pamilya ni Sir Tammy ug kamo mga kasama ang maswerteng mudawat sa ato ang usa ka basket ka grasya alang sa atong RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Kini si Radyoman Amy Ginita kauban si Radyoman Joel Bright. Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition